everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Kinsa kang naa sa sod? Unsa man ka? Kawatan ka? Sige, dili ka mga bli. Ipadakop ta ka! Kinsa kang naa sa sod? Kinsa? Ma'am Julia. Ah. Ay, nag-unsa ka man din sa bahis mga katabang. Nga nang manguta na ka man manang. Dili na day ko makahimo sa pagsod din eh. Ay, dili masab sa ingon, ma'am, pero... May gitaguan mo din sa sod no? Ha? Ay, wala man. Say wala. Nganong nagdagan mangyud ka karon nga mipugong nako sa pagsod ha manang? Ay, kuan man good, ma'am. Nakakita ko og bitin diha sa sod ganina. Ha? Unsa? Bitin? Oo, ma'am. Mauna, bitin. Unya, kuan. Wa man ako makuha, ma'am. Oy, mao nga, ako na lang gisira. Og ang bitin, mao ang nagsaba-saba diha sa sod mo ba? Ay, tingali, ma'am. Kuan, nangita tingay kagawsan ang bitin. Ablihi ang pultahan manang. Ha? Ablihi! Nahibaw ko nga naa kay yawi karon. Busa ablihi ang pultahan kay mutan-aw ko na bitin nga imong giingon. Ayaw lang, ma'am, oy. Kay, basig mapaakan kas bitin. Banakon ra ba to nga bitin, ma'am? Mangukod ba yan na og tao ang banakon nga bitin, madam? Ha, wa kay labot kon manumbag og managpa ng bitina nga imong giingon banakon. Basta, ablihi ang pultahan kung dili ka gustong masuko ko nimo. Ablihi! Ayaw kalimot nga bisag unsa pay mahitabo, may power pagyapon ko sa tanan dapit ining baya kay asawa ko sa tag-iya ini. Aw. Ablihi na! Ablihi! Oo, gani. Pagdali! ma'am. Pagdali! Oo, ngano man na? Ngano nagkurog man ang imong kamot sa pag-ablihan na, ha? Ngano? Kuan, napas mo man tingali ning kamuta. Ang binangyawi man ang be! Ang binangyawi! Ang be! Ay, stilans, madam. Ay, kusugasab ni mong manglabdi, ma'am. Ay, Paho da yun! Paho! agaray. Patay. Unsay patay? Patay na yun, Miss Bitinin eh. Kinahanglan ako ng panahon ng sunod akong buhaton. Naapil ako sa listahan sa mga missing person karon. Busa, ako ning paundayunan. Ma'am Julia, ibaw kung ikaw paghihapon ang utok sa gibuhat ni Sir Franco na ako. Busa, magbayad mo og mahal inyong gibuhat na ako. Hatagan ko kamong kalabad sa inyong Kung kinsa ka man nga niya sa sod, gawas! Gawas! Ma'am, oo, magkuilaing soda ning kwarto, ma'am. Ayaw kong pugni man lang. Ayaw. Bawa! Ayaw pagsoda sa kwarto ni Helena. Nga naman, niya ang bitin manang o ikaw ang bitin? Hala ka, ma'am. Bibalik lagi kag kamaldita. Kamu ang nakaingon! Kung nga nung mikalitog sipok ang akong Kamu! Hala, ma'am, oy. Time out! Nga mo man ang ipangbungkag ang mga butang ni Day Helena, ma'am. Gusto lang ko mahibaw kung tinuod mga milaya siya o gikidnap! Gikidnap yun to, ma'am. Kay intak man ang iyang mga butang, ma'am. Intak! O saan man mo ang payong, ma'am, sa flood control para ba na? Hilamoy, ikol ko kinis ilams ka tre, aron mo gawas ang bitin. Inay bitin na. Ma'am, uy, wala yung tanay. Bitin di ay ha? Bitin? Maunay bitin sa inyo manang nga bata ang nailawom sa katre. Gawas niya! Ma'am, taon, ma'am. Gawas! Ay, nagtuslo ka ang bata na payong, oy. Kinsa man ang bata?
Nganong inyo man ang gitaguan din ha manang? Ay, kuan. Ay, si Lando ray makatubag yun, anak, ma'am. Diha lang una ng bataan. Hoy! Gawas niya! Gawas! Para pasag di lang nagiuna na siya dahil lams katre, ma'am. Manang! Hain man ka! Tuwa sa luyo sa bahay si Manang. Oh, Gusto kang maka-online? Hukaran ta ka? wa ko gutom ah. Kumusta namang pagpangita ni mo kang Helena? Oh, Shin, wa ka ba'y kasayuran bahin sa pagkawagtang ni Helena? Unsa? Nga nagutan nga imo man kong ipangutana, anak. Kung namising man si Helena, doon na yung mga tao nga involved. Busa, kung may kasayuran man ka sa pagkawa ni Helena, sulti na lang. Lando, bisan may kasayuran pa ko, dili gid ko musulti nimo. Pero honest pa huwag ko maibaw ko na nung na-missing si Helena. Hoy! Ayaw pagdagan! Oh. Balik ni Red! Si Mama, Doon na sa gigukod. Balik! Balik! Balik ni Red! Bata! Balik! Hoy! Balik din sa bata ka! Balik! pasagdi na lang na siya, madam. Usay pasagdan, nganong nanagop man mo og bata nga wa man ang hidnako manang. Looy, manggong bata, Hoy! Gawas diya sa greenhouse! Di gyud mo gawas, dam. Kay nahadlok man na nimo. Nagtuo man na siya nga ungo ka. Ma'am, Unsa? kisay lagi pakita. Sulti sa tinuod Lando ha. Sulti. May bata kang gitaguan sa bahay sa katabang no. Oh, nakita ni mo ang bata? Manang, hain siya karon. Naa sa greenhouse dong Lando. May tago. Lando sulti sa tinuod ha. Kinsa man ang bata nga imong gitaguan. Importante siya sa kong kinabuhi, ma'am. Busa pasagdi lang una na siya nga magtago sa bahay. No! Nananghid ako ni Sir Alejandro bahin sa bata. Mao na. Og misugot siya nga adto una sa kwarto ni Helena matug ang bata, ma'am. Unsa? Ha! Ako ni klarohon. Na. Klarohon tani. Inday, Pasilan. gawas na diha. Di na kanya usaon, kiniyan ako. Alejandro, nahibaw ka ba? Nga doon ay bata nga gitaguan si Lando sa bahay sa katabang saluyo. Nakita mo ang bata? Oh, nakit-an ako siya. Gipagukod-gukod pa kus maldita. Nahadlok siya na ako. Nganong nahadlok man siya nimo? Giunsa man nimo siya? Wala ko siya unsa. Igo lang kong nangutanan niya kung nganong nagtago siya sa bahay. Pero, may si Lando nga siya ang nagbutang sa bata sa kwarto ni Helena. Nahibaw ka ba ini, Alejandro? Oh, nahibaw ko. Pasagdi ang bata nga magtago sa luyo sa bahay. O ganong nagtago man siya bata? Ganong importante man kini ni Lando? Tungod kay Tungod kay unsa. Sir? Oh, ma'am, sorry. Nade si ma'am. Sud Lando. Oh, Unsay tuyo mo, Lando? unsay plano nimo sa bata, sir? Nakita na si Ma'am Julia. Julia, maayo kay ni among duha si Lando. Unsa man gyud di ay ng bata, Alejandro? Siya ang katapusang nakakita ni Helena sa plaza sa dayon ng kawagtang ni Helena. Unsa? Siya ang gisugo sa mga kidnapper aron paduulon si Helena sa van. Unsa? Busa, kinahanglan nga ampingan nato siya, Julia. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.